Nanawagan og pag-ampo si Cebu Archbishop Alberto Abit-Uy sa nasinating krisis karon sa lana. Ani ang report ni Alan Domingo. Giparehag sa Arsobispo sa Sugbo, Alberto Abit-Uy, nga kinahanglan karon ang hugot nga pag-ampo ug ang pagtinabangay sa katawhan kini aron makasugakod sa nasinating krisis mugna sa padayong mega fuel price hike diin karong adlaw milukso na usab ang presyo. Ang tanan nato yung tubangon uban ang pasensya ug pagampo, no? So duha kapi pasensya ug pagampo unya dungagan pud usa kapi nga paningkamot. Ang pagampo importante kayo kay daghang mga butang nga di na to masulbad kung dito banan sa Ginoo, no? Samtang gipanguluhan ni Archbishop Uy ang Christmas sa Cebu Metropolitan Cathedral nga gitambungan sa gatusan ka mga pari. Kabahin kini sa kalihukan sa Semana Santa diin nagsubli silang panaad ang kaparian sa ilang pagpangalagad sa Dios pinaagi sa pagserbisyo sa katawhan. In our kindness, in our patience, in our availability, in our compassion, sometimes the most powerful anointing is not oil, but a heart that truly loves. Gipanalanginan usab ang lana sa Krisma. Kauban si Godfrey Relian ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.